Nasuko si mama kay nahulog ang tanong si bibi gatito. Unsa din na kay? Da, be, kasabaan. Kasabaan, guy. Asa nahulog? Nasuko si mama da. Batap sa daan raw. Da, asa ron? Asa nahulog? No. Ulan taon ng bayhaan na. Saka ka dito sa? Yabag. Da. Ay, diha na siya. Ikaw nahulog. Ikaw nahulog. Wala intaw. Da. Oh, da. Da, kasab ang mader. Hulog yung tanom. Buak pa jod. Hulog ka, diha ra maguna ikawayan ko na diha. Ayaw na buak na. Agoy. Sabaan. Dito na. Tara man na siyo ta moy. Nasu. Da, goy. Ako gi mo tanam oh. Rama puguan. Awa ko na se.